Apan si Jesus miadto sa bukid sa mga olivo, ug sa buntag pa kaayo mibalik siya pag-usab sa templo. Ug ang tibuok nga lungsod nangadto kaniya, ug siya milingkod ug nanudlo kanila. Ug ang mga eskriba ug mga Fariseo mingdala kaniya og usa ka babayi nga hingdakpan sa pagpanapaw, ug sa gibutang nila siya sa taliwala. Na nag-ingon sila kaniya, magtutudlo, kining babayhan na hingdakpan sa nagbuhat siya sa pagpanapaw. Ug sa kasuguan, si Moises nagsugo kanamo sa pagbato sa mga maingon niini. Busa ikaw, unsay igaingon mo? Kini giingon nila sa pagsulay kaniya, aron may ikasumbong sila batok kaniya. Apan si Jesus sa mipungko sa yuta nagsulat sa iyang tudlo. Busa sa nanagpadayon sila sa pagpangutana kaniya, mitindog ug miingon kanila, kadtong walay sala kaninyo, pasagdi nga maoy muuna pagbato sa bato kaniya. Ug mipungko siya pag-usab ug nagpadayon sa pagsulat sa yuta. Ug sila nga nakadungog niini sa gibadlong sa ilang kaisipan, nanggula sila sa tinagsa, nga misugod sa mga tigulang hangtod sa katapusan, ug gibiyaan nila si Jesus na lamang ug ang babayi. Diin siya nga nagatindog sa taliwala, ug mitindog si Jesus ug sa walay tawo siya nga hikit-an kundili ang babayi. Siya miingon kaniya, babayi, hain na ang imong mga magsusumbong. Wala ba'y tawo nga mihukom sa silot kanimo? Ug siya miingon, wala, Ginoo. Ug si Jesus miingon kaniya, bisan ako dili usab maghukom sa silot kanimo. Lumakaw ka ug sukad karon ayaw na gayud pagpakasala pag-usab. Unsa kabililhon nga mga pulong. Si Jesus andam sa pagkuha sa silot ug pas-anon ang sala ni Maria didto sa krus. Didto sa krus, gibayran ni Jesus ang sala sa pagpanapaw. Ug ang mensahe nag-ingon, dili ako magahukom sa silot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Giantos ni Jesus ang silot nga angay unta sa atoa, aron kita makabaton og kagawasan sa sala ug kaluwasan. Mga higalang babayi, bisan unsa ikaw kalalom nahulog tungod sa sala sa pagpanapaw, si Jesus sa gihapon interesado kanimo. Gusto niyang tabangan ikaw nga makabarog sa tentasyon ug mosulti kanimo nga, higala, dili ako magahukom sa silot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Tungod kay didto sa Kalbaryo sa krus, gibayran ko na ang tanan, lakip ang imong daotan nga mga binuhatan.